Team Baliktad, lutong Ilocano. Siyempre baka, ito ang mga sagol. So instead of spring onions, atong gamit dahon sa palya o guban pa. Itong lutuon, amaya punta. Gamay tubig with flour, anong dunay sabaw. Pero optional kung ganahan ka gulay sabaw. Dahon sa palya. Okay. So, parang po nagbuot-buot aling dahon sa palya. Sa pagpapaitan. Pero vegetable base. Okay.